Okay, basahon ako ang Marcos. Matod pa din na sa Mark chapter 10 verse 42 to 45 sa King James nga English. But Jesus called them to him and said unto them, Ye know that they which are accounted to rule over the Gentiles exercise lordship over them, and their great ones exercise authority upon them. But so shall it not be among you. But whosoever will be great among you shall be your minister. And whosoever of you will be the chiefest shall be servant of all. For even the Son of Man came not to be ministered unto, but to minister and to give his life a ransom for many. Amen. Sa Cebuano nga version akong basahon. O gitawag sila ni Jesus ngadto kaniya og miingon siya kanila. Kamo na sayod nga ang gipanag-isip nga mga punuan sa mga hintil nagapakaagalon ngadto kanila. O ang ilang mga kadagkuan nagapakahari ngadto kanila. Apan kinahanglan dili kini mahitabo kaninyo. Hinunoa bisan kinsay gustong modako kaninyo, kinahanglan mainyo siyang sulugoon. O bisan kinsa ang gustong muhawod kaninyo, kinahanglan maulipon siya sa tanan. Kay ang anak sa tao nianhi dili aron pag-aalagaron kun dili sa pag-alagad o sa paghatag sa iyang kinabuhi ingon nga lukat alang sa daghan. So alang sa mga pag-review nato nga kanang gitawag nga anak sa tao mao na si Jesus Christ. Mao na usa sa mga title ni Jesus Christ, Son of Man or anak sa tao. So balik kita sa John 15, 1:15, 1 hangtod sa 6. I am the true vine and my Father is the husbandman. Every branch in me that beareth not fruit, he taketh away. And every branch that beareth fruit, he purgeth it, that it may bring forth more fruit. Now ye are clean through the word which I have spoken unto you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself, except it abide in the vine, no more can ye except ye abide in me. I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit, for without me can do nothing. If a man abide not in me, he is cast forth as a branch, and is withered, and men gather them and cast them into the fire, and they are burned. Cebuano, ako mao ang tinuod nga tanom nga paras, o ang akong amahan mao ang kikalima. Ang tanan kong mga sanga nga dili mamunga kini iyang pagapamutlon o kini iyang pamutlon. Ug ang tanan sanga nga mamunga kini iyang pagahinluan. Aron mamunga labi pang daghan. Kamo nangahinlo na tungod sa pulong nga ako gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako o pabilin ako kaninyo. Maingon nga ang sanga sa iyarang kaugalingon dili makabunga gawas kon magpabilin kini sa tanom. Sa ingon usab kamo dili makapamunga gawas kon magpabilin kamo kanako. Ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang mga sanga. Ang magapabilin kanako kan kinsa magapabilin ako, mao siya ang magapamungad daghan. Kay gawas kanako wala gayud kamoy arang mahim. 6. Ang tao nga dili magapabilin kanako, ikasalibay siya sama sa mga sanga ug malaya. Ug ang mga sanga pamuton, ug igait sa ngadto sa kalayo, ug mga sunog sila. Galacia 5, 22 o 23. Ang ingon diha, apan ang bunga sa espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailog, pagkamapuangoron, pagkamaayo, pagkamatinumanon. Pero sa English ana faith, so dapat ang pinakahaon para nako no, pagkamatinuohon. Kay faith man, mga tanawa sa inyong English
di ba? Goodness, faith, di ba? So, pagkang tinuuhon ta. Kaagho, pagpugong sa kaugalingon. Sa verse 23, kaagho, pagpugong sa kaugalingon, nga sa maong mga butang, walay kasuguan nga kabato. Amen. Okay, so kanang Galatia 5, 22 o 23, ang describe niya mao ang mga bunga, fruits of the Spirit, mga bunga sa Espiritu. Ang di-describe sa John chapter 15, mga igsuon, mao ang tulo. Tinuod nga kahoy, tinuod nga kahoy nga paras, unya ang tig-alima, dayon ang mga sanga, o ang kapuslanan nga magpabilin ang sanga sa punuan. Amen. Makapamunga ang mga sanga nga magpabilin sa punuan. Kinsa ang punuan? Jesus Christ. Ang tig-alima, kinsa? Ang amahan. Unsa tong amahan? Matod pag ni Jesus, ang amahan mao ang espiritu nga naa sa sulod niya nagpuyo. So ang tig-alima sa ato mao ang Holy Spirit. Amen. Ang tig-alima sa atong kinabuhi mao ang Espiritu Santo. Mao nay mag-alima sa mga sanga, mao nay mag-alima sa mga tanong nga espirituhanon. Diya sa atong pagkinabuhi mao nay kinahanglan ang maintenance nga naa gid ang presensya sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Ato gid na siyang i-desire nga naa gyud siya mapuno kita sa presensya sa Ginoo sa iyang Espiritu Santo. Kay kung dili mahimo ra tang karnal nga Kristohanon kanang maaylantas una-una. Maaylantas una-una ba? Pag pa-recite sa bersikulo maka-recite ta. Pag pabasa sa Biblia, makabasa ta. Pero wala espiritu sa atong sulod. Mana nga, di ta kapamunga. Di ta kapamunga kay ang mohatag og bunga, katong ang punuan daw di kay si Jesus man ang punuan. Unya si Jesus kay dapat naaman siya sa atong sulod. Kay kanang espiritu, mao man ang espiritu ni Jesus Christ. Muna dapat ang bunga. Ang mohatag og bunga. Unsa tong bunga sa espiritu? Mangigsuon. Mao to na sa Galatia 5:22-23. Love, joy, peace. Diba? Love, joy, peace, patience, meekness, kindness, goodness, long-suffering, temperance, faith, sa pa. Weakness. Basta kay mo na tanan. Naana diha. Ato karon tun-an mga kaigsuonan kining bunga nga gikinahanglan sa kalibutan. No? Tapos mo connect kini mga kaigsuonan sa atong subtopic nga mahitungod sa leadership, mahitungod sa pagkapangulo o pagpangulo. Mga kaigsuonan. Unsaon kining nga masabtan nato ang mga pagtulon-an ni Jesus. Now, ang kalibutan nakita sa Ginoo unsa ang gikinahanglan. Unsa ang gikinahanglan sa kalibutan mao ay gihatag sa Dios. Matud pa sa panultihon sa uban. Kanang aning kalibutan ba matud kanila. Ang tao nagkinahanglan isda, ayog taga isda kay sige ra ka maghatag sa isda. Nya gikinahanglan man yang isda kay mukaon mo sa isda. Mukaon mag-isda ang tao. Ayaw sige taga og isda. Ang imong buhaton daw tudluan nimo siya unsaon nga makakuha isda. Makapangisda siya. Mao na mga kabataan nga gatudluan kita sa atong ginikanan unsaon sa pagtrabaho. Kay mukaon man ta, di ba? Mukaon man ta pero di man pwede nga ang ato ang ginikanan permanente ang mupakaon para kanato. Kinahanglan makabalo kita unsaon pagpangita sa makaon. Unya, kinahanglan makabalo kita unsaon pagluto ni anang pagkaon. Dili kay ang atong magkahibaluan kaon ra. Di ba? Kay kung ang ato lang mahibalan, kaon lang. Luoy na kita kung wala na kato ang mupakaon ka na to. Di ba? Sa kinabuhi, unsay gikinahanglan sa tao, mo ay hatag niya. Mo ihatag sa Dios. Di ba? Unsay may ihatag sa Dios? Kanato ni kalibutan. Mo nang mabasa nato sa Juan kapitulo 3, bersikulo 16. Igugma man sa Dios ang kalibutan. Tungod niya na, ihatag niya yung bugtong anak. Aron ang tanan nga mosalig kanya, di man naglago ni makabaton sa kinabuhi nga may katapusan. Igugma man niya ang kalibutan. Gihatag niya ang gikinahanglan sa kalibutan. Unsay gikinahanglan sa kalibutan? Ang iyang bugtong anak. Kaya unsa may makuha diya sa iyang bugtong anak?
kinabuhing dayon. Kinsa man ang makakuha na ng kinabuhing dayon, makadaot ang kinabuhing dayon gikan kang Jesus Christ nga mga butong anak sa Dios. Ang musalig kami. Balik ta sa praktikal nga kinabuhi. Kinsa man ang makabaton og pagkaon? Kinsa man ang makapalit og sinina? Kinsa ang makapalit og sapatos? Kadtong mo trabaho. Di ba? Pero kadtong di magtuon og trabaho, sige ka lang tanaw-tanaw og nindot nga sapatos. Ano gay kawato na lang kaniya kay di man gini makuha kay wa man siya ipalit. Di ba? Sige kasi tanaw-tanaw sa lami nga pagkaon kay di man siya mo trabaho para na siya ikapalit. Di ba? Ano gay makahimo og daotan. Di ba? Oh. Mauna nga dili ta matingala mga kabataan nga ang atong ginikanan mo train sa ato mata kay aron magtrabaho. Di ba? Liho sa mga lihokonon, trabaho sa mga trabaho magtuon sa trabaho kay nga naman. Kinahanglan mo ka mabuhi na. Kinahanglan ka mabuhi. Tudluan ta ka ani kay nguni gitudlo sa ako sa kong ginikanan ug di ko mabuhi karon kung wa ko nila tudluin. Di ko kakaon karon kung wa ko nila tudluin. Di ba? Kaya kung itudluan ko niya nga tulog lang niya na. Unsaon man ako pagpalit sa imong sinina o sapatos na? Unsaon man ako pagpalit sa akong sinina o sapatos? Unsaon man ako pagpalit sa atong pagkaon? Di ba? Pero kay pareha karon. Mato pa Sister Dita nag-train man daw sila maligya si Lupin. Di siya maulaw pa maligya sa merkado. Pero kita nga wa na train anang pamaligya. Ulaw kay pamaligya. Ulaw. Di ta gusto mamaligya, pero gusto ta mukaon. Ang problema, di ta maulaw mukaon nga wa ta nagtrabaho. Di ba? Mas ulaw unta ta mukaon ta, igor ta mukaon, wa ta nagtrabaho. Pero kadto hinuon ang dili ang ikaulaw mo na ikaulaw nato. Garbo na to na. Naubalik ta dinhi sa pagtulunan sa pulo sa Ginoo nganong ako man ang i-connect kay importante magud na sa kinabuhi. O nya konektado mo gyud na sila. Kay samtang di pa ta moadtog langit, magbaton gyud ta sa maayong pamatasan o kinaiya niining kinabuhi. Dili ning pagtuon nato pulong sa Ginoo nga di mag-improve atong pamatasan, mag-improve gyud. Ang atong mga karakter mag-improve. Mausab. Mao na nga pag magkristohano ka na, magtuo ka na kang Hesus, di lang kay kinabuhing dayon ra imong maangkon. Maangkon pag hindi mo ang kabaguhan sa imong kinaiya. Maangkon di mo ang kabaguhan sa kinabuhi. Mahimo kang buutan, mahimo kang matarong, mahimo kang responsable nga tao. Oo. Kogi ka na. Di ba? Ana ang mahimong epekto mga kaigsunan. So, karon ako nga balikan ang atong gihisgutan mga kaigsunan nga kinahanglan daw balik ta sa Marcos. Ato ta sa Marcos mga kaigsunan. Marcos 10:42 hangtod sa 45. Ay sana. Diri sa ta sa Galacia. Galacia 5. Unsa ganitong mga bunga sa espiritu? Ngano man kinahanglan kini nga bunga mga kaigsuonan ato may baluan. Kay ang pagkakristohanon, ang pagsunod diya sa Ginoo, espiritual man ang atong source sa maayong kinaiya. Ang source sa maayong gawi dili atong utok. Bisan pa eskwelahon ka dito, ma-engineer ka na, ma-abogado ka na, ma-scientist ka pa. Bisan unsa pa kadaghan imong makuha dito nga grado, intellectually trained imong utok. Pero sa morality, di maayo imong pamatasan. Ngano man? Tungod kay ang source sa maayong kinaiya, maayong kinabuhi. Mga kaigsuonan, mao ang espiritu sa Ginoo. Ang kabuutan sa tao, ang source ana espiritu sa Ginoo mo na nga tinahanglan masayod kita. So karon, mo ning niata sa church, tudluan ta sa iyang mga pulong kay ang pulong sa Dios espiritual. Espirituhanon. Mao day ning muhatag sa ato og maayong nga morality, maayong pamatasan, maayong karakter, maayong gawi, maayong kinaiyahan. Tumugula dayon diya sa ato mga igsuonan kay na-train man ang atong una-una sa pulong sa Dios, ang atong kasing-kasing. Diha dayon mga kaigsuonan
mugula sa ato, malihok sa atong pagkatao ang Espiritu sa Dios. Paglihok sa Espiritu sa Dios, mahitabo niyo sa atong kinabuhi, doon na tayo gugma. Kay ang puno sa Dios nagtudlo mga nato. Kalipay, kalinaw, pailog, pagkamapuanguron. Kaaghop. Kini kaaghop. Og istoryahon ta, aghop ta ka istoryahon, dili kay murag peroninti na suko. No? Munang kaaghop. Di ba? Sunod. Pagkamaayo. Maayo gyud nga tao. Na ang pagkamaayo. Kung imong tanawon, mas gradigit ang maayo. Di ba? Masipyan man pero maayo yun. No? Tinuuhon. Kaago pagpugong sa kaugalingon. So mauni ang manggula sa ato. Mauni mga bunga nga gikinahanglan aning kalibutan. Mauni bunga nga gikinahanglan sa atong pamilya. Mauni bunga nga gikinahanglan nato sa atong community sa church. Kung wala ni nga bunga, unsa may atong ma-harvest? Kanang naa sa ibabaw. Dili bunga sa espiritu. Mo na atong ma-experience sa panimalay nato dinhi sa atong community ug bisan pa ang church kanang gitawag nga church relihiyoso lagi na pero unsa may manggula dia mga bunga sa unod dili bunga sa espiritu mga kaigsuonan unsa man ning mga bunga sa unod opposite kaayo mga igsuon sa bunga sa espiritu opposite ang bunga sa unod, pagsimbag mga Diyos-Diyos, matupad diya sa verse 20. Pagpanglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkil. Pakigbingkil ka na mangita, bingkil ba? Dili mangita og sulbad sa bingkil, mamikil din noon. Unsa pa? Pagpangabugho. Sunod, kapungot, iya-iyahay. Kanang iya-iyahay, kuha na, kanang imurang kaugalingon, imong atimanon. Imong kaugalingon, imong atimanon, imong concern ba? Sinupakay, di ba? Dili magkauyon. Ang intention gid karon ay supako ng isa. Muna sige debate kay sino pa kay permi. Wala may lain tuyo anang debate sino pa kay mag-prepare unsaon pagsupak ang isa. Oo na. Dili man mag-prepare kung naa ba ka kitay kauyunan. Di ba? Mag-prepare kung naa ba ka kitay kauyunan taliwala nga doon na kitay panagkalahi. Oh. Di man kay ang trabaho, handa mo na ito kung saan ka pagsupak ang tanan niya mga prinsipyo, mga karuganan. Sunod, pundok-pundok. Kasina. Kanil kasina kay di ka ganahan bitaw kung uswag mo. Isig ka tao. Igsuon, makapalit o bagong sinina, masina na dahin ka. Suko ka kay nakapalit o bago. Imong awayon, imong mama kay mingon ni kang bakit palitan mo lang mo na si Juan sinina. Ako palitin sa ko. Ayaw. Wala sa kang imong panahon. Ayaw sa pangaway niya kay basig wa pa imong panahon. Sunod. Hubog-hubog. Kodyaka, bahak-hak o mga butang nga maingon-ingon ni ini. Muna mag-birthday, hala, unsa din buhaton. Dili ta mag-apil-apil kita mga nagtuon na sige dapat dili tay na ani nga kung mag-birthday ang ato dayon yung focus kay mogasto talagang pagkaon mangandam tag ilimnon para na ay hudya ka uga kag apil video kay anda mo na to mapirhisyo ang silingan di na pakatulog kay grabe ka lingog kay grabe ang hudya ka mga bahak-hak di ba apil hubog-hubog di ta mo apil anak. Ang ato, kung doon na galit tayo gusto nga magsilibrar tayo kalipay, pasalamatan na ito Ginoo. Diha ta si Ginoo magdayo o magpasalamat. Ano di mausik? Di ba? Mugasto kag 10,000, 15,000, maabot ang uban gani sa sobra pa anak. Kung yung gigasto lang nga mahimot ang Ginoo, sayang tayo. Sunod, mato pa din butang nga maingon-ingon ni ini. So sa nato pa naay mga butang nga maingon-ingon ani. So kinahanglan ta og kaalam para makasabot ta. Unsa ning mga maingon-ingon ani? Di ba? Aron do na tay ideya mga kaigsuonan. Kay kinahanglan nato ni adto ta sa atong another topic mga kaigsuonan. Leadership o pagkapangulo.
Ato ning tun-an kay ang matouch na to ani kaning leadership sa organisasyon sa church una gid ni para sa church. Di ba? Leadership sa church. O niya sunod dayon leadership sa pamilya kay magminyo mo gid ato makabatan-unan. O niya kani kung naa ni mga pamilya aron pod matambagan patagdugang mga kaigsuonan unsaon nato pag kinabuhi diya sa pamilya. Okay? Atong sabton, ang konsepto sa atong Ginoo ay tungod sa leadership. Okay? Ako nakasabot nga ang matag usa nato kapanghuna-huna o kahibalo karon sa atong panahon dili man nagsama ang level sa ating balaan. Pero salamat sa Dios sa iyang grasya kay siya nagatudlo kanato. So karon atong tan-awon ang Marcos kapitulo 10 mga kaigsuonan 42 hangtod sa 45. Ingon pa niya diha, ug gitawag sila ni Jesus ngadto kaniya ug miingon siya kanila. Kamo nasayod nga ang mga gipanag-isip nga mga punuan sa mga hintil nagapakaagalon ngadto kanila ug at ilang makadagkuan nagapakahari ngadto kanila. Ang kadagkuan daw sa mga hintil, ang ilang mga kadagkuan nagapakaagalon. Ang ila daw mga punuan, ang ilang leader nagapakaagalon. Unsa man ang agalon, di ba mao'y giserbisyuhan? Di ba? Basta agalon, mo serve yung kaana sa iya. Kaya agalon na siya. Inaana daw ang konsepto sa mga hintil sa ilang leadership. Nga ang ilang leader magapakaagalon. Nahimo silang Lord. They exercise lordship over their people. No? Muna siya ang konsepto sa pagkapangulo o pagka-leader sa paggamit nila sa ilang pagkapangulo. Sila ang serbisyuhan, sila ang alagaran, mga igsuon. Pero matod pa sa atong Ginoo sa iyang mga tinun-an, gisulti nila niya yung mga tinun-an. Kay kining mga tawhana, ang mga tao nga diha sa mga hintil, katong mga tao nga wa magsunod kang Ginoong Hesus, wa motuo kanila, matod pa ang mga katawhan nga dili katawhan ni Ginoong Hesus, hintil ang tawag. Ug ang mga kadagkuan nagapakahari ngadto kanila. So kinsa tong kadagkuan nila, pangulo. Mara silang hari. Unsa magani ang konsepto sa hari? Unsay isulti sa hari? Sunda dayon. Hari di ana. Kung di gani ka musunod, silutan lang ka, basta sukapo ni mo ng hari. O kaya na violation nga ang hari, musulti niya, di mo musundon. Silutan ka sa hari. Inaana ang rule sa hari, ang iyang pulong is balaod na. Balaod. Ingon anak daw sila. Pero matod pa sa Ginoo sa iyang mga tinun-an, apan kinahanglan dili kini mahitabo kaninyo. Hinunoa bisan kinsay gustong mudako kaninyo kinahanglan mainyo siyang sulubuon. So ang konsepto sa Ginoo sa leadership sa iya ang dako mahimong sulubuon. Ang konsepto sa Ginoo mahimo siyang servant. Ug matod pa dinhi kinahanglan maulipon siya sa tanan. Siya ay pinakadako, siya ay leader. Pero magpaulipon siya sa tanan. Mahimo siyang servant. Dili ba ingon ana si Ginoong Hesus? Dios siya, wala niya kawid-i. Wa siya mawili sa iyang katungdanan. Gidiyaan niya iyang katungdanan. Nanaog siya sa iyang trono. Mabasa na sa Filipos, Kapitulo 2, versikulo 5, mga kaigsuonan, hangtod sa 8. Filipos 2:5 hangtod sa 8. Bato ni diha kaninyo kining huna-huna nga mabato na ninyo diha kang Kristo Jesus. Nga bisan tuod siya nagalungtad diha sa kinaiya sa Dios. Siya wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios ingon nga usa ka butang nga pagailugan. Wa siya mataranta nga ilugan ang iyang posisyon, iyang katungdanan. Andam siya nga manaog. Nanaog siya sa iyang trono. Unsay gibuhat niya? Nanaog siya. O, tanong basahan ganit. Gihaw-asa niya ang iyang kaugalingon diya sa iyang pagsagop sa kinaiya sa ulipon. O.
Wala siya maglingkod, mabilin siya katungdanan nga hali. Serbisyuhin ko ninyo, dili mo nini. Ang di makaabot nini na sinutan. Wala. Bibiyaan niya iyang trono, nanaog siya. Pero karon mga kaigsunan, di nato kini masabtan, lahi ang atong buhaton. Padayon ta. Ihawasan niya iyang kaugalingon, diha sa iyang pagsagop sa kinaiya sa ulipon. Kinaiya sa ulipon mo iyang gisagop. Dili kinaiya sa agalon. Gibiyaan niya kato ang pagkaagalon niya. Ang iyang pagka-Diyos. Gibiyaan niya. O gihawasan niya ang kaugalingon ato o iyang gisagop ang kinaiya sa ulipon. Pero kita, lahi ang ato. Makakupot lang tagamay katungdanan, authority, ay hindi na nato nabiyaan, sama nagtaas ng katungdanan. Hindi na tayo biyaan na makikaaway ta, makipatay ta, basta kay di lang ta mapapahawa dia. Kung magkinasuhay magaling, nga na magkinasuhay ta kay para nga asa ta mag-abot, para nga mabarugan ako, nga mamatay sa ako, ayaw ka makapuli din eh. Dili na. Malaisunan, pero ang Ginoo dili na na. Biyaan niya. Ha? Yan ginawagan niya. Oh. Hindi mo na example yung kaugalingon. Gisagop niyong kinaiya sa pagkaulipon. Dini sa verse 8, sa nakita siya diha sa dagway nga tawhanon, siya nagpaubos iyang kaugalingon ug nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon. Oo, masinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan pa sa kamatayon diha sa krus. Amen. Sa diha na ako na malandong mga kaigsuonan. Salamat sa Ginoo sa iyang grasya. Ang leadership, ang pagkapangulo, ang pagiging leader isn't about dili kini mahitungod sa good talks kanang maayong sulti. Basta maayo gani masulti kani ang leader gid. Kay hindot kay masulti. Oh, pero abi na to kana day nga leader, dili na leader nga iya sa Ginoo. Delikado na kay basig maayo ra na masulti, pamiklaruhon sa nato. Kay ang Ginoong Hesus dili ni mahitungod sa maayong sulti. It is not about posisyon. Dili po ni mahitungod sa posisyon nga tuwa ka sa taas na kay katungdanan. Mo nga kinahanglan gani maayong sulti ato ni ibutang dito tagaan ta ni posisyon. Ang resulta imbis mahimong servant na himong Lord. Sunod, it is not about authority and power. Dili po ni mahitungod sa kanang bitaw otoridad, pagbulutan o gahom. Nga karon na ako'y posisyon, na ako'y otoridad, na ako'y gahom, kaya nabi ako'y posisyon. Di ba? So karon ako'y leader. Ako'y mag-uot. Busa ang tanan, kinahanglan mosunod. Dili na ang konsepto sa Ginoo sa leadership. Ang iyang konsepto, taog ka nila. Ayaw pangita ang posisyon. Ayaw. Ayaw ang posisyon. Ang leadership, unsa man di ay? Ang leadership is giving, not receiving. Okay? Ang pagkapangulo, paghatag gini, dili kini pagdawat. Dili kay mahimo kang leader para makadawat ka. Makadawat ka sa unsa man? Sa tanang mga maayong regalo. Imo. Unsa pa? Makadawat ka sa tanang pag-alima o pag-atiman. Serbisyuhan ka, atimanon ka, kay leader ka na ano ka katungdanan. Di ba? Dili na. Mga kaigsuonan. Leadership is more on giving. Pag leader ka, dapat ikaw ang muhatag kasi ikaw ang mudawat. Leadership is distribution, not collection. No? Dili ta i-raise, dili ang Ginoo. Ang konsepto ni Ginoong Hesus sa iyang pagbutang sa iyang leader, dili kay para mangulikta, kundi aron mag bahin-bahin, aron mag panghatag, aron angayon, mag-apod-apod, di ay, no, bahin-bahin, apod-apod. Aron sa pagpang-apod-apod, apuran, di ba? Apuran ang mga katawhan. Dili kay mga katawhan, dali na. Hatag na kay ang koleksyon na to. Ako tanan, ang koleksyon, kay ako leader. Dili na na. Ang imong trabaho, isip leader, kay leader ka magkaha, mag-apod-apod ka.
Ang imong trabaho isip leader, hatag ka. Dili kay ako inyong leader, ready na ko pagdawat. Alin na tanan ang mga hatag. Kinahanglan mo hatag ka mo. Kaya ako man ang leader. Dili na siya. Sige na Jesus, di na may ibuhat. Sunod, leadership is more on helping, not being helped. Ang pagpangulo, dili sa ikaw gid mo itabangan kay leader ka manggod. Talabangon kay leader ka man. Di ba? Tungod sa imong pagka-leader, talabangon gid siya ikaw gid tabangon sa imong mga sako. Tungod kay leader ka, dili. Tungod kay leader ka, ikaw ang gamaningkamo sa pagtabang. Kana tanan gibuhat na dili ni Jesus. Sunod, leadership is more on loving, not being loved. So, ang leader dili magaliman sa iya nga siya higugmaon kay leader siya kundi ang leader maoy mo higugma. Siya may mo pakita pag una sa gugma. Ang giapa sa leader, siya ay una makapanghatag, siya ang una ning tanan, siya ay una makapangapod-apod, siya ay una nga makatabang, siya ay una nga magahigugma, siya ay una nga mamati, dili siya ay una nga mag-aatiman dili kay siya mo'y atimanon. Siya mo'y mo atiman. Leadership is caring, not being cared. Caring. Ang pagka-leader, ikaw ang mo-care, dili kay ikaw ang i-care. Samot na dili kay no care ka. Ang Ginoong Hesus iyang ipakita, siya ang nag-care sa mga tao. Siya ang nag-care? Siya nag-atiman, nag-alima. Di ba? Sa mga tao. Dili kay siya alimahan o katimanon. Muna. So gitudlo niya na sa iyang mga ginsakpan. Kay kanimang gud sa ilang ginsakpan, kanigibasa na ito, Mark chapter 10. Nahimo nila issue ang leadership kay gusto silang posisyon. Ipangayo man nila na si Ginoo. Sa iyang mga apostolis na inido sa Ginoo, pwede mga diha ni si imong tuo. Ako diha sa imong tuo, ang isa diha sa imong pikas, tapad ni si imong ba kung lingkod ni Castro no. Giingnan sa Ginoo, wa mo kabalo sa inyong buot ipasabot. Sa inyong gitimuha, wa mo nakasabot. Ana Ginoo. Uhay-on ra na sa Ginoo ang posisyon. Mga kaigsunan, uhay-on ra na kay ingon pa niya, paubusa ka kay ang paubos, di pataas ra niya. Pero ang magpataas na unahon niya ang posisyon, naog na, ipanaog na sa Ginoo. Sunod, leadership is to become a sacrificial lamb, not sacrificing lambs. So, ang pagkapangulo, kung leader niya ay sa konsepto ni Jesus, dili kay siya ipang sakripisyo niya ang mga karnero, kundi siya ay mahimong sakripisyo ng karnero para sa daghan ng mga karnero. Nasabtan ninyo na? Amen. Diha sa iyang panon, kung naasigi panguluhan, siya ay mahimong sakripisyo para ang nga panon. Kung na'y napulo ka buok sa iyang team, siya mooy sakripisyo para anak. Siya mo dipinsa diha, siya manalipod anak. Siya mo luwas anak, kung mahimo, iyang kinabuhi bugti para sa iyang panon. Dili kay katong iyang panon bugti para sa iyang kinabuhi. Dili na. Kanindot di ay sa leadership na Ginoo ba? Makaila ta kung kinsay leader nga gibutang sa Ginoo o kinsa ning leader nga gibutang ra niya iyang kaugalingon. Gibutang lang sa tao. Mo nang mga tao karon nila gipangulipon sa ilang leader, ambot lang. Mga leader gipangulipon nila ilang mga tao. Asa man din nga bersikulo sa Biblia. Supak na kang Ginoong Hesus. Katulad na kang paraon. Dapat sila ay nagpaulipon. Nagkakaon ka na ba, Brad? Nagkakaon ka na ba, sister? Di ba? Dili kay mana kami din na paglitson ka mo. Katoy taong nagkalisod-lisod, nanikamot paglitson. Kato ang niabot ng gilitsonan, kurtahan mo na eh, bisakyanan pa. Sinaw pa kayo ang atay. Katong naglitsod, grabing paningkamot nga makaglitson. Pagin tao ng mga kabos. Kaya maabot si leader. Ang leader, igo ra ni kaon. Enjoy kayo. Niingon dahil nga kabuutan bagay sa akong mga sakop. Sige na, salamat, ubalik na ni sunod. Wa gani gihatag. Pero kang Ginoong Hesus, asa siya mo adto, siya ang muhatag. Siya ang mualima. Siya ang mahimong sakripisyo. Siya mo antos. Iya. Mga kaisunan. Amen. Di siya yung magpaalima. Di anihin siya aning kalibutan na muna yung ipakita mga kaisunan. Di ba? Gusto ayaw mo kaulaw kung nakikita ninyong pastor din nga
nagchinilas ra. Kana nga pastor o kana nga nag-alagad sa Ginoo, may pa kana kay trabaho, masugo pa kana. Amen. Pero kanto ang niabot din na nga naka-Amerikana na. Andam ka na lang. Masugo ba na mo kana? Asa mo sa kana manunay din na mahugawan. Makana mo uliho kay laing Hinoon. Ayo sa ninyo ikaw kay alang-alang mo sa karon og na may panahon din nga musulob og Amerikana kay depende sa okasyon. Di ba? Pero di magud ni literal ang buot ipasabot na ani. Ang buot ipasabot na ani kinaiyahan sa tao. Kay ang tao nga nakasulog og nindot kasi dina kung gusto na kana siya mo serbisyo, hubuon ka na niya para mo serbisyo siya. Mo ka nang ihimo ni Ginoong Hesus. Ihukasan niya iyang kaugalingon sa kinaiyahan sa pagka-Dios, gisulog niya ang kinaiyahan sa pagkaulingon. Aron makaserbisyo siya kay kung pumili ra siya pagka-Dios di man niya mahimo ang pagserbisyo mo na nga gihukas niya kadto, isagog niya ang kinaiya sa pagkaaga ulipon, nagsulog sa tawhanon nga kinaiyahan. Di nakaserve. Mausap ka na diya sa ato mga kaigsuonan. Kamo mga kabataan, pag magbinyo na kamo, labi na mga lalaki, ayaw kamo paghari-hari. Dili kita maghari-hari nga ako ang lalaki, ako ang bana, ako ang tanan imo kay hari ka. Wala ka na sa prinsipyo ni Ginoong Hesus. Ikaw man ka ang hari, hala sige pagserbisyo na. Ikaw ang maguna-una. Ikaw ang maguna-una. Ako'y hugas plato, kay hari man ako. Ako'y laba. Ako'y manilhig. Ako'y mata para magluto. Sa tinud-anay. No? Sa leadership kung sa pamilya, kung nana mo'y pamilya, yung nana, labi na kung wala ka mo'y katabang sa inyong balay, kay kung wala kami katabang, ang katabang ka ninyo, wala ipaka-assist ka ninyo, inana yun. Galing sa atong modern nga panahon, kay doon na may mga kwartahan naman, manuhol. Di ba? Manuhol. Pero ang di ni mo masuhol, ikaw ba na, kung magminyo na ka, ang di ni mo masuhol. Kanang imong pag-care sa imong asawa, di ni mo na pwede isuhol. Lahi nang mag-care sa imong asawa, lahi na mo nagtiya ka. Delikado na. Ikaw gyud. Di ba? Ikaw asawa, ikaw ang mag-care sa imong bana, di na pwede isuhol na sa lain. Sunod, leadership is going down from the high throne, not putting oneself on the throne. Okay? Ang pagka-leader, dili kay maningkamot din siya nga ibutang niya ang kaugalingon sa taas nga trono o posisyon. Dili. Ang leadership, manaog hinuon siya gikan sa trono. Kining magkahimutan sa mga pangitabo, batisan sa mga organisasyon sa mga magtutoo kay kinahanglan pag-iday kami sa dugang pagtuon. Kaya bisan kaning mga posisyon yung pag-iaway. Kung di sa'y makalingkod din na. Kangabitin na, kaya kung di sa'y makalingkod na ng katong danan. Katong basta. Ano sabok? Di ay pagka-servisyo kung wala ka ng katong danan. Kaya ang katong danan, may mag-apason, di man ang pagservisyo. Pero kung ang pagservisyo, ang imong mag-apason, wa ka na manginanglan o katong danan, servisyo ka na. Mao ka na, mga kaigsuonan. Di ba, i-promote ka mo sa Ginoo. Kanindot, dili ka kinahanglan posisyon. Ang imong posisyon daan, anak ka na sa Diyos. Ang imong posisyon daan, manununod sa iyong giharian. I-promote ka sa Ginoo. Kung kinahanglan, himuon ka niyang kwartahan, himuon ka niyang kwartahan. Dinhi ko mo tuo sa panalangin. Si Abraham, gihimo siya sa Diyos nga kwartahan. Dili lang sa pagtuo. Gipataas siya sa Diyos. Nahimo siya namahan sa pagtuo, pero si Abraham ato pa dito, gihimo siya sa kwartahan. So bulahan ka mo kung padatuon ka mo sa Ginoo sa pagtuo, padatuon na ka mo niya sa gugma, dato kay mo sa Espiritu. Dato mo sa Espiritu Santo. Pagka madato na mo sa Espiritu Santo, dato na dahil mo sa mga imuhat, kay mubunga man ang Espiritu Santo yung ginabuhi. Gugma, kalipay, kalinaw, di ba? Kailo, pagka may nagkoson, naala ang pagkamaayo, kaagom, hinatagon, maluluyon. Muna lang di na dito sige gwalihan nga, ihatag kini, kay kung di ihatag, makapangawat kita. Di na ta kinahanglan ana. Wala na kinahanglan nga ignon ta ana. Amen. Kini ihatag gid kay kung di nato ni ihatag, makapangawat ta ni.
Pero kung ihatag gyud nato ni, abilihan ang tabunan sa langit, ibuubo din sa ato panalangin. Ngawa na yarang kabutangan nakasabot ba mo sa akong di pasabot? Amen. Di na ta kinahanglan di na naon kay ngano. Mamunga man gyud sa atong espiritu sa Ginoo. Kanindot ba kaayo? 1 Peter chapter 5 verse 2 hangtod sa 3. Kani di ang mga mama nga maayo mo atiman sa ilang pamilya, may maatiman sa ilang anak. Maani ra na moabot ra na ang panahon ang inyong mga sakripisyo ug pagkantos. Kamo mumata para sa inyong anak, mumata para makakaon sila magluto kamo. Manlaba kamo. Moabot ra ang panahon na anak. Nya di ra ba na nila kundi nila ka na ma-realize sa buhit pa kamo, ini kamatay ninyo, ma-realize nila ka na. Ang luha nila magbaha-baha na dayon. Diha na. Maayo kayo sa mama, namatay yung mama. Anak na dayon. Pero sa buhit pa, wala kay linungang. Gutom na kayo na. Wala kay luto sudan, gutom naman kayo. Suko kayo ng mama. Pero si mama, grabe na kapulitis kinabuhi. Maatiman lang ang mga ano. Apil bana. Ang bana suko sa kayo, wala ka na naglugang. Gutom na. Kapoy ko sa trabaho. Pero ang asawa, grabe sa kadagang trabaho. Pareha sila. Kasi kauna-una nga, gutom na kay ko, baka nakaluto. Ako na lang luto. Kaya di kapoy ko siguro ka, pareha ka mata. Pero kita kay dali, kay tabo ko ano, kay naamagod sa ato ka nagitawag nga lordship. Gusto ta mahimong agalon kaysa mahimong ulipon. Busi ba? Busi pag kinaiya. Kitang mga tao mo na. Kinsa tong aton makaya ra madaog-daog na to. Madaog-daogon. Madaog-daog man na to atong mamang papa. Ang daog-daog na to. Sala mo na to, ulipon umayo. Kasaba na to. Pero dito sa gawas, aram na tong ituya. Pwede man na to kadaog-daog dito ang mga tao sa gawas. Suklan na ta. Adto ka sa eskwelahan. Undang na di teacher kay muli na ko. Kapoy na kayo. Ay kaya ra bagay mo inunaon sige adto na ikay undang. Kaya di ka makapasardong. Di ka pwede mo inana. Bisag kung sa kagamay na imong teacher. Bisag imong nauna mas gwapa kung kuan ni teacher, gwapo mo kuan ni bro. Hala sige. Kasabi kay na di ba? Di bagi ka pasar. Awayan na di ba? Ikay ka undang. Ana dili na to maplastar ba ang atong katong angayan na unta na itong higugmaon na to. To be a leader, ang pagtulunan ni karon, every one of us do not seek position. Ay, ang matagusa sa ato, di ta mangita og katungdanan or posisyon para makaservisyo. Be a leader. Mahimo na kang leader sa imong kahimtang. Sa verse nga gingon ni Apostol Pablo kang Timoteo, bana may ingon siya nga mahimo kang example sa imong pagkabatanon, may Timoteo Tito. Mahimo kang example sa gugma, sa pagtuo, sa maayong pamatasan. Mahimo kang example. That is leadership. Itong basahon mga kaigsuunan sa 1 Peter chapter 5 verse 2 to 3. Ang leadership is being an example or becoming an example. Ang pag-leader, ang pagkapangulo din mga kaigsuunan kanang mahimo kang example. Ikaw may sundon, kay example man ka, awaton ka ba? Na kung imong leadership kay, ang imong paagi sa pagka-leader is ulitan ka, awaton ka sa uban, ulitan ko kayo. Pero kung maaghop ka, buutan ka, mahinatagon ka, maluluyon ka, di ba? Kanang gitawag nga, helpful, courteous, industrious, naam na sa una nga mga ko ano, sa eskwelahan, pero karon wala na. Busa na, di na sa mga courteous ang mga kabataan, di na sa mga helpful, di na sa mga industrious. Karon unsa naman? TikTok na. Sige atubang anang kamera daw, sige wara-wara. Kiyol-kiyol sa ikob nga putol. Putol nga ikob. Wala na may ikob bitaw. Di ba? Ina naman taron kay ngano, mo man ni nahitabo karon sa panahon nato, di luoy kayo itong mga kabataan, di lugar na ito, gapon na itong kabataan, ako sa tinunan nila, na luoy ko sa itong mga kabataan, kaya nga no, huwag na sila na train o insakto. Wala naman itong kanian ito nga, helpful, agad nakita ang teacher, gadalag mga gamit, bisa kaya kayo ni teacher, ako'y dalaan na teacher, ako'y dalaan na ma'am.
Kay ngano, gai-encourage sa pagka-helpful, graduhan man. Mo na nga, layo pag teacher. Good morning, ma'am. Good morning, teacher. Di ba? Karon, ay, asa ka diha. Industrious, courteous, unsa pa ka ng mga polite, di ba? Oh, polite. O kana da yung kanang sayo, unsa na? Punctual. Punctual, di ba? Una siya mo kaisunan. Okay. Tanan nga mga nagisgot sa mga maayong kinaihan. Karon, mubalik ta mga kaisunan atong para makakonclude ta sa atong Bible study. 1 Peter chapter 5 verse 2 hanggang sa 3. Pasensya na sa mga usahay mga kongo. Okay, ato ta sa 1 Peter chapter 5 verse 2 hanggang sa 3, ningon din na. The flock of God which is among you, taking the oversight thereof, not by constraint, but willingly, not for filthy lucre, not but of a ready mind, neither as being lords over God's heritage, but being ensamples to the flock. Amen. Sa Cebuano, tagda ninyo ang panon sa Dios nga naa diha kaninyo, dili nga daw sa ingon sa gipamugos kamo, kundi sa kinabubuton ninyo gayon. Kini pag-alagad nga dili kaga kapugos ba? Kabubuton kini mo unsa man na because of your love. Di ba? So kung love ninyo mga inyong family, mga kabataan, bana, asawa, mangita tag opportunity, makaserve kita sa atong family. Di ba? Dili kay magtago ta kay dito na hugason. Di ba mo tago na ako kaya dili ako makahugas na. Di ba? Naano mo ako dagang kabuhaton. Ay, busy ka ikaw nagkakabuhaton din kay ngano na may hugason na ako. Kinsa may mukaon na di ay di ba? Mugamit ang plato kato mga love nimo, imong mama, imong papa, imong igsoon, ikaw. Kamo man di amo kaon ng platuhan na, kamo may mugamit. Kanindot ra kayo nakakaon sila ginugasan imong plato. Di ba? Ikaw pag nakahugas sa plato nga gikan na nila kanindot ra kay ana naka-serve ka. Hallelujah. Amen. Ha? Na ikay nakagluto. Kabalo man ka magluto, di ba? Kabalo man ka. Pati lawon ra din ako sila sa akong kalami sa akong lutuan. Ako'y magluto. Kanindot ra ikay nakapakaon nila. Di ba? Amen. Ha? Ikaw si mama nakakaon or imong bana or imong asawa nakakaon, imong sako sa balay nakakaon ka ng di magluto ra ko bisag ka isa na lang ka nakaluto sa isa ka bulan. Salamat kaayo ana oy. Samot nang imong kaisa sa isa ka semana, puli-puli. Di ba? Kung gai, ang atong ginatunan din nga, ang kanindot gi kaay sa paminaw kung ikaw na serbisyuhan. Unsa sab ka kanindot kung ikaw ang nakaserbisyo? Amen. Amen. Di ba? Nindot gyud kay kanang ikaw ihatagan, pero unsa ka kanindot kanang ikaw ang ihatag? Nindot kayo kanang ikaw ang higugmaon, pero unsa ka kanindot kung ikaw ang mahigugma? Mo ni hitudlo sa Ginoo nato. Dili kita ang mag-demand nga kita'y serbisyuhan, kung dili kita ang muserve. Mga iso. Diha sa pamilya. Diha sa church. Dili nato ipapil. Dili nato ipapil ba moingon ta nga agalon man nimo ako may naa sa taas nga katungdanan serbisyuhi ko. Dili na. Ipapil nato sa usag-usa nga serve one another. Kada mo. Kay mao ni giingon sa Ginoo ng leadership. Ang matag usa mo lead kita, ang matag usa sa mga maayong buhat, be an example sa lain pagkasulti. Dili kay leader tungod sa katungdanan, tungod sa posisyon, dili. Ang leadership is example ba? Sulundan, may panigignan. Gusto mo ka kitag maayo, ikay una sa pagpakitag maayo. Amen. Gusto mo kag mga tawo nga tinabangon, ikay una sa pagkamatinabangon. Ayaw sige bagol sa maning mga tawanan di manabang. Ikay una. Pakita daan sa una, be a leader. Hallelujah. Amen. Dili kay mo na makakatungdanan lang ko. Na lang ko yung posisyon. Ako binis lang mandaran, ina niyo pagbuhat. Dili. Dili na kanimo kinahanglan. Dito kayo ingko ako, dako pag ko pasarono na niya ako kinabuhi. Dito kay ma-enjoy na ko ni kinabuhi niya ma-apply na ko eh. Hangto na yung kuhaon ako sa Ginoo. Niya, akong praktisan niya ako mga asawa. Diya man ko ma-practice ani nga diha ko sa iya. Alang asa man ako ni papay no. Diya gid sa iya, diha gid ang akong
Hangtod nga matapos ni kinabuhi sige matag practice. Amen. Di man ingon nga practice nga kanang pila ka adlaw niya undang na renta. Practice kita hangtod matiwas nato ni tanan. Manang gitawag eskwela, practice man na kanang eskwela, di ba? Practice man na nato kanang unsa man. Mo na binisaya nato nga practice ba. Sa bagay lang na. Hangtod mo graduate kita. Amen. Amen. Oh. So diya sa pamilya nato kamong mga single pa, mga kabataan, diha. Tis mo diya sa inyong pamilya. Dahil di Race Church. Nagpasalamat ko sa Ginoo kay gilid ta niya sukan sa una hangtod karon. Amen. Kani. Hallelujah. So kan dito nag-uban ta lang dito sa Burgos. Pero before ko nag-abot anang Burgos, so wala pa ko naabot nga kitay nag-uban. Kadto pang magsugod na ko sa pastoral. Mao naman yung mga konseptuha akong ipasunod mo na nga. Pag na-offering nga mo abot sa church, dili gid na siya personal ako tanan. Wa gid na siya ma-practice nga inana. Mga kaisunan. So kad gyud magsugod. Kay wa may amahan nga iyahon ang tanan. Ba ang amahan gani des pamilya. Di ba ni pa og pare sa mga amahan sa una, ningon siya nga mo ihaw og manok daghan mi. Ay mo ko niya, tagaan na mo unod sige na imo na kana kay daghan ako nakaon. Mabato pa niya. Imo na kana kay daghan ako nakaon man. Iya gyud mo sir. Dili kay makig-away nun siya nga ikaw ray gusto mo kaon bata ka kalaog ba nimo. Dili daw ta mag-exercise of lordship kanang hinari-hari. So mga kaigsuonan, hinaot nga kini, rough ang ato pang pagka-discuss, wala na ako gisunod kung unsa tong akong gikuan nga hanay, ako gi nga ma-discuss lang nato sa imong ini nga paagi. Pero ako lang gilauman nga nakakaton ta. Ha? So, be a leader. Ikaw na yung mag-una-una. Amen? Amen. Una-una ka na sa tanang maibuhat. Una-una ka na sa tanang sa paghatag. Kung sa ganito, giving, sacrificing, di ba? Dili nimo sila ipong sakripisyo, ikaw ang mo sakripisyo sa imong kaugalingon. Caring, di ba? Loving, helping, distributing, kana pag apod-apod. Tanan, unsa pagha, pa, daghan. Kita ang manguna. Dili ta magbuhat nga dunay manguna o pangunahan ta tungod sa katungdanan nila o magbuhat ta nga katungdanan nila. Kung nagpasalamat ko mga kaigsuonan nga kani gapakigod nako sa ato sa ministry. Sa atong paggadutay. Hallelujah. Lisod magyud sultion kay mapuan pud tani sa Ginoo. Pero ako makaingig ko in ani nakasunod-sunod na ta aning konseptos niyo. Amen. Ano naman? Wala tas katungdanan. Pero natin yung mga kaigsuonan ng mga churches nga pakadawat sa atong care, sa atong giving, sa atong apod-apod distribution, sa atong love. Amen. Be a leader. Buhatan ang mahimo nila. Manindog kapuntanan. Salamat sa grasya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Hallelujah.